Udto sa tanan. O di ana kami nangulit nami gikan simbahan. Padung nami sa Mumbai. Nangulit nami. Kaya mo simba alas 9 sugod taman. Oni abot alas 11, alas 12 mo abot uban. Og ang uban kaninyo nanimba siguro gunja. Og uban wa. Pero siguruan ninyo nga ang inyong pundok nga giakipan o gisimbahan nagtudlo sa kamatuoran o nagtudlo sa pulong o sa patuglunan ni Kristo. Kaya mo ka na importante. Kung gasimba ka na nga sa imong pundok o sa simbahan nga imong giakipan nga nagtudlo o nga di kamatuoran, sayang lang imong pagsimba niana. Kinahanglan nga tun-an nimo pag-ayo ang pulong sa Dios. Basa ka na sa Biblia. Dili kay mo'y namat-an mo'y pagkamatyan, dili nga na. Tun-i ang mga pagtulunan nga gitudlo kaninyo kung nakabase ba sa Biblia. Kay kung dili, sayang inyong pagsimba. Kay dili ka na angayan sa Ginoo. Busa hinuklog niyo pag-ayo. Pangutan-an niyo mga leader unsay mga doktrina o mga pagtulunan o nakabase bakin sa Biblia. Tun-in niyo pag-ayo aron di ko magmahay sa ulahi. Maayong Domingo sa tanan. God bless.